Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni naghapustang sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Daddy. I don't care! I don't fucking care! Wala ing magkapanag-iya ni Daddy, gawas na ko! Patyon ko katong anak sa bastarda kung dili niya iuli na ako sa Daniela! Unsay buot mong ipasabot, Daddy? Kinsay buot mong ipasabot nga anak sa bastarda, ha? Kinsa, Daddy? Wisa? Kalit siya, bibiya. Ugwa ko tubagas ang pangutana. Daddy, wait! Ayaw na ko trikti! Tubagaon na nga ako pangutana! Kinsay buot mong ipasabot nga anak sa bastarda? Uwi ko, ayaw ko guniti. Musod na ko sa kong lawag. May buhaton pa ko. Tubagaon ako! Kinsa? Buhi ko! No, unya na, Daddy. Magsulti una ta! Kinsa, Daddy? Si Oliver! Siya! Anak siya sa imong inahan sa laing laki! No! Mao kinay tinuod, may anak ng daan ng imong inahan. Yang gipakaslan ko siya. Gamay pa lang si Oliver, dihang nakaila ko ang inyong inahan. Gipakasama ko siya sa matuod kong anak. Apan ang way uwaw, way gabaos. Gihungit ko na gani sa akong mga kabot. Laki pa nga akong bukton, gusto pa niyang tukbon. Way batasan! Daddy, Busa kung dili niya ibalik na ako sa Daniela. Sa way pagduha-duha, isunod ko siya sa iyang inahan sa lugnanan! So get your hands off of me! dili anak ni Daddy si Kuya Oliver. Hala! Unsa ka to ako nabate? Hala! Dili di anak ni Sir Jaime si Dong Oliver? Nakasabot na ko. Ay, maudi ay nga lahira ang tinagda ni Sir Jaime kang Sir Oliver. Hala, maudi ay kito'y tubag. Kay dili di ay niya matuod nga anak si Dong Oliver. Matay yung tiyan naman ron. Sala naman sa doon. Ay, nakakagay naman yung tawon. Nasad. Muragi kami ka doon sa taas. Ang minatay nga angel man siguro ron ba? Nagwala man siguro siya ron ba? Murag na kasi ikaw galingon. Oy, nga nang hagis man. Dapa man. Gawas! Wa ko makinahanglan nimo. Get out! Di araman bitaw ko sa gawas iwag kwarto, ma'am. Aw, di imong kwarto di ayo ay kang Sir Oliver man di ay ni. Pero ni aga mga hagis din ni. Hala ka di panabay man imong mga butang niya dinhi siya kwarto. Ay, hala ka ma'am nangabuak na. Hala nangabuak naman tao ni oy. Og nagakatag. Nausa ka man itaon, ma'am. Ay, nalimot ka man nga. Wala ba kasi yung kagalingon, ma'am? I don't care! Wa ko'y labot na kabati ka! Wa ko'y labot kay naglagot ko! Huli na sa inyo! Wala! Dito sa inyo! Pag wala! What did you say? Ingong ko uli sa inyo! Adto dito paghagas! Yun nung nagpanghagis ay, pero ni Ami pa ingon nako ug isog ka ig tinan-awan. Mura magmakahilis ag tinan-awan. Unsa to'y imong giingon? Ay, katong ingon ko nga, uli na sa inyo? Ato dito panghagis? Akong usbon og ingon man? Tagay! Lihay? Kasagang ko. Nahibaw na kundaan, oy. Nga mo na imong buhato nako. Gaan ba kay kagkamot? Mao nga nangandam na kundaan. Idaran ako pero abtik pa ko, ma'am, oy. Nakasagang ko sa imong pad nga musagpa noong tanako. Really? Agay! Matay na.
Kadto mo iwa ni mo kapangandami. Wisit ka! O aguroy, wag yung kapangandam atong hindi matagpa. O ako magdahom. Kawag yung batasan ni mo, bisan unsaon ka eh. Kanyahay na ka nga, wag yung kapilian ni Dong Oliver tungod kay bisan. Imo pag itago ng natural ni mong batasan, mulusot yun gihapon! Shut up! Agay na unsa naman ni nahigam ka ha? Gara na ka ha? Nagtuo ka magpatara ko kay katabang ra ko din he? Ha? Direct! Ouch! Shit! Ay! Let go of me! Help! Help! Ha? Help ba? Oray! Help! Ni man! Ni apa! Tabalasan! Una-unahan ka! Ha? Tuog ka pa utang ko ni man! Ha? Shit! Tigwag ka ka! Tigwag! Bitaw na! Suko ka ha? Okay! Ang akong skin! Oh my gosh! Help! Help ba, Oray? Ouch! Let go of me! Skincare ne! Oh my gosh! My skin! Nagtutubos mo si Angel, ha? Bawa lang! Kaysa ka ba ilang? Angel! Am I not enough? Dili dyan! Nabuha magkabili ah! Shut up! Ano ni, please. Biyain na namin din eh. Ako ni balat din na. Sige na. Ako dong! Dok! Di mo sakitan masagunanan niya, Dok! Di sab ko ni mo ama-aman, Dok! Lang, please. Ay, bitaw kong dili. Sige. Diyan na mo kay... Siya pula niya sa kung usap ana babayanan na. Ni Mal kay na. Angel. Bawion ako siya gikan na tumayana. Bawion ako si Oliver! Angel. I don't care kung asa ninyo dapita sa pagita. Gusto kong makitaan sila sa labing dali nga panahon. I will double your price. Kung suod lang nining si Manaha, makitaan ninyo sila. Triple kung suod lang sa duha ka adlaw. Even 10 times kung ugma na yun. Masayra ninyo kung hain sila mahimutang karon. Fine, Oliver and Daniela. Kung musukol ang lalaki, kamo na'y bahala niya. Ang mahinungdanon nga mabawi ko gikan niya ang akong pangasawunon. Okay. Just do your job. I-deposit na ko karon dayon ang akong partial payment. Nasana usab na ko ang laing mga hulagway. Sige. Bawion ko ikaw, Daniela. Ako ka. Way laing makapanag-iya ni mo kundili ako lang. Ako lang. Mas maayo pagwa na lang ko ni Muluwa sa Jaime. Kay mas pakatamisol pa na ako mamatay sa mga kamot ni Carmina kaysa pakaslan ka. Ako ka lang! Ako ka lang, Danny! Ako ka lang! Oliver. Oh. Wa siya din sa kong tupad. Hain mong kao siya. Oliver? Thank you, bro. I owe you one. Wanda? Bro, murag, daganda-daghan naman kong nahimong pabor para nimo. Nga, kiniray mo na kwenta. Sige. Mamawi niya ako nimo in time. Sa pagkakaroon, pasalamat lagi ako mahimo nimo. You're the best good na higala. Salamat kayo. Sus, ikaw pa. Sige, you can stay
stay there as long as you want. Good luck nila sigdaanan nga ikay mo gamit. I just hope nga likon pagyapon kini kay totoo na rin bang way mo gamit diya sa rich house. Thank you, bro. Oh, all the time, bro. Sige, I have to go. Kay may nanuktok. Take care, bro. We will. Thank you. Hey, Umiyak ka na din sa gawas? may kikasulti lang ko. Ang akong best friend. Ready ka na? Ha? Ready? Ang ano, mamiya na ba tagikan din sa resort? Sadly, yes. Pero, may mahinungdanon tang atuon. Ug kung man ini, wa na isibisan kinsa nga makailog ni mo gikan ako. Dani. Ha? Ngano? Asa man tita? Unsa mong buhaton, ha? Pakaslan ka. Unsa? Baby, will you marry me? Oliver. No. Dani. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!